Ani ay konkretong tabang nga gitanyag ang mga sakop sa PCR sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police alang sa labing kabos. Ning higayuna dili lang mga pagkaon apan alang na sa disenteng kapuy-an sa biyudang inahan ug sa 5 niya ka mga anak. Ani ang report. Sulod na sa pipila ka tuig nga nagpuyo ni ining barong-barong sa sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak sa Emilita Cañete ug ang 5 niya ka mga anak. Naghandag na ang ilang panimay ug gitapakan na lang ang mga atop ug bungbong aron di mo to ang ilang higdaanan kun mobunok ang uwan. Kay nabiyuda naman siya, nag-inusara na lang si Emilita sa pagbuhi sa iya mga anak, pinaagi sa pagpamasura. Grabe yung mga pag-antos nga akong nasa sa gubangan. Say, walay kaon. Oh, pagkabiyuda na ko, kani siya. Mo, suri-suri yung magdala-dalag plato. Wala maminilong agder eh. Di. Kwanta, nakarelate lang ko sa mga kaagi ba. Matod ni Emilita, gawas nga maglisod siya pagsustener sa pang-adlaw-adlaw nilang konsumo. Namiligro usab nga mawad-an na sila og kapuy-an kay nabaligya na ang luna diin sila miskwat sulod na sa pipila ka tuig. Daghan man mga hinti ning yuta, ang katong isa ka hinti ngon nga hawa na diha Emilita, gubaan na imong balay kay magbinayranay nami. Imuha na lang balay diha nagbuntaog. Sa kasaulugan sa Police Community Relations, nahuna-hunaan nila ni Police Corporal Desiree Hadol, Police Corporal Neldin Argalion ug kaubanan nga muhimo og linahing proyekto sa pag-abag sa labing kabus nga pamilya ubos sa jurisdiksyon sa Police Station 2. Usa sa mga beneficiary sa Kaplag Project sa Police Station 2 ang kamanghurang anak ni Emilita nga si Kailin ug nahuna-hunaan sa mga pulis nga ilang tabangan. Sige, nag-message si nanay sa ako, siya, ma'am, kanang kumusta? Basta mangusta na siya, pasabot na, kanang wala na sila. Ikuha naman na mong bisita mi. So, sige na mong bisita, ma'am. Luid yung kay si nanay. So, amo na lang ikuha nga, ato kan tukuran day, akong body, ato kan tukuran og balay ses. Nag-amot-amot sila si Police Corporal Hadol ug Argalion ug kaubanan ug nagpatabang sa taga-MRF alang sa mga materyales. Gikan sa pagpanday sa balay, ngadto sa pag-landscape, ila kining gipangunayan. O ganiha, hingpit nang gi-turnover ang bagong panimay nga gipakapinan pa og mga grocery items ug bugas humay. Gipamatud-an sa mga sakop sa Station 2 nga ang mga pulis dili lang kutob sa law enforcement apan may dakong kasing-kasing usab sila alang sa mga nanginahanglan. Dako jud kog pasalamat sa Ginoo. Number 1 ang Ginoo gyud. Gihimo silang instrumento. Pasalamat po ko nila. Kay bisag udtong tutok ni agi na sila. Uban ni Godfrey Lien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.